Aktong pagpangawat og motorsiklo sa riding in tandem suspect sa Agusan del Norte, pakyas human nakamata ang tag-iya sa motor. Ang insidente sa pool sa CCTV. Nakaalerto si Argil Relator. Makita sa kuha sa CCTV, alas 12 sa kadlaw ni adtong Martes, ang nakaparada nga motorsiklo sa gawas sa mismong gate ni ining usa ka balay sa barangay Alubihid sa Buena Vista, Agusan del Norte. Makita sab ang pag-agi ni ining nakamotorsiklo nga dunay angkas. Taod-taod pa, mibalik sila. Minaog ang rider og pugsanong gikalikot ang susian sa nakaparadang motorsiklo. Makitang naglisod ang kawatan sa pag-on sa susian. Giatras na niini ang motorsiklo sa dalan, samtang nagpadayon sa pagkalikot sa susian. Apan pakyas gayod nga paandar ang kawaton unta nila nga motor. Sumala sa tag-iyas sa motor, nakamata na siya dihang madungog ang saba sa pagpukpok sa kawatan sa iyang motor. Nabala ka siya dihang makita niya paglili sa bintana nga gisakyan na sa suspect ang iyang motor. Nahadlok sa matod pa siya mogawas dayon, basin og dunay dalang armas ang mga suspect. Dihang iyang gipasiga ang suga, dinhina gibiyaan sa mga suspect ang motor og misibat sila. Gipablator na matod pa sa tag-iya ang maong insidente sa kapulisan. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.